This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Sa hamili nga paagi mga minahal, ato ang iampo ang tanang mga grandparents and elderly nga karong adlaw gihandom sa simbahang Katoliko. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo.
Andamon ta ang atong kaugalingon sa pagsalmot ni ining balaang misteryo, pinaagi sa pag-angkon sa atong mga kalapasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Dios, among amahan ug tig panalipod, kun walay ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibuhutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari.
Sa laing higayon, may tawo nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kauhaan kabuok pan nga hinimo sa Sibada nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga Sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa, miingon si Eliseo pag-usab. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa, gidulot nila kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila, ugway nasalin, sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Ug patayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginlan sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo. O gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot. O gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pagmaobsanon kamo, pagmaaghop, o pagmapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti, aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas o usa ka Espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Human ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya. Miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig 2 ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iya mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang ni ining tanang tao. Si Hesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na 12 ka bukag.
Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Hesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Hesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Sa usa ka ilado kaayo nga fast food restaurant, nakamatikod ang usa ka batan-on nga nagkaon didto sa managtiayon nga mga senior citizens nga naglingkod duol sa iyang lamisa. Mitindog ang tigulang nga lalaki o mi-order sa kinabaratuhan nga value meal. Nangayo kini og extra cup. Unya mibalik ngadto sa lingkuranan, diin to adito ang tigulang nga babae. And carefully iya jung gibahin ang tanang items nga naa sa maong value meal. Gitarong niyag pikas ang burger, gitarong niyag tunga ang kape, o gitagsa-tagsa niyag ihap ang fries. Haron maingon tangpo nga 50-50 gyud sila. Natandog kaayo makaigsunan ang batan-on. Busa mi offer siya ngadto sa maong mga managtiayon nga mopalit siya og laing value meal nga sama sa ilang gi-order haron magtagsa gyud silang managtiayon. Apan miingon ang tigulang nga lalaki, "Dong salamat kaayo pero ayaw kay sulod sa more than 50 years now. Tanan sa among kinabuhi dong amo jung gibahin 50-50. Kalipay, kaguol, grasya, panalangin, pagsulay, amo yung giambitan 50-50. Salamat yung kaayo dong, salamat kaayo, pero ayaw lang. Tuod man, walay nahimo ang maong batan-on, pero padayon siyang obserbar. Niya ni sugod na og kaon ang lalaki mga kaigsuonan. Wala mo kaon ang babae nga tigulang. Usa nangutana na pod among batan-on, nang kaon na nang. Ano wala lagi ka mo kaon? And siya dong, naminaw ka sa ako ang bana dong, tanan among gipanag-ambitan. Mauna nga, siya ay unang nagkaon kay naa pa man niya ang akong pustiso. Mupuli raon niya ako, inighuman niyag kaon. Mga minahal, that's the choice of our story for today. Dili lamang tungod kay nagisgot kini o pag-ambitay, kundi nagisgot kini og mga tigulang. Kansang adlaw atong gisaulog karon ang mga elderly ug ang atong mga grandparents gipahinungdan sa ato ang Santo Papa nga isip mga taong bililhon sa ato ang katilingban, our grandparents and the elderly. Mga kaigsuonan, ang liturhiya sa pulong sa atong panagtigom karon nagtudlo kanato nga ang Dios nag-atiman gayod kanato diha sa tanan natong mga gikinahanglan. Unya iya kining gibuhat pinaagi sa iyang lihok diha sa mga magtotoo nga gihiusa sa usa lamang kapagtuo ug ginamhan sa pagkamanggihatagon niya. Ang pagpakaon makaigsuonan sa kalibuan ni adtong panahona nga gihimo ni Hesus. Kung nakabantay mo, wala kanira nga milagro ang gihisgutan sa 4 ka gospel accounts. Of course, next to the miracle of the resurrection. Pero naay mga milagro nga ang synoptics ray gihisgot pero wala sa sa ebanghelyo ni Juan. Pero kining milagro sa pagpakaon sa kalibuan gihisgutan yun sa 4 Gospels. Unanimous sila. Ngano man, tingali aron pagpakita sa kabililhon sa kahulugan ini. Unsa may kahulugan ini, kini mga kaigsuonan
nagpadayag sa kinaiya sa atong Ginoo. Nagpunting sa misteryo sa Eucharistia o naghulagway sa misyon sa matag matuuhon diha sa pagka-manggihatagon. Haron mahisama siya sa Eucharistia, bread blessed, broken, and shared. Unang punto sa ato ang panagtigom karon. Miracles often involve an insurmountable human predicament. Not only that, and an impregnable human faith in God's loving providence. Palihog pamalandungin ninyo, Matthew chapter 17 verse 20. Mga minahal, samtang ania pa kita naglakaw, nagpanaw, nining walog nga luhaan, matud pa sa tradisyonal nga pagampo, kitang tanan, kanunay gayong hadlaon sa mga gumunhap sa kinabuhi, nga makapaamgo ka nato, that human resources are never enough to respond to the cares and concerns around us. They are never enough. Nya kining maong kaamgo mga kaigsuunan, usahay makahaling dinhi sulod kanato sa kahingawa nga makabalda sa atong pagharong sa mga maingon tangpo nga pressing issues and perplexing realities dinhi sa kalibutan. Unya kini kung dili ta magbantay, magpaunlod kanato ngadto sa kahawang o kagulanan. Tinuod, jutay ra kaayo ang atong mahimo aron paghupay sa mga human needs and longings nga atong masinati ug atong masaksihan niining kinabuhia. Jutay ra kaayo. Apan kining tanan matagad sa Dios. Pinaagi sa iyang kalumo, pinaagi sa kahupong sa iyang langitnong grasya. Unsa leksyon makuha nato ani? Ang milagro di ay mga kaigsuonan, dili lamang ang paghimo sa Dios og mga dagkong butang alang kanato, kundili ang milagro di ay usab mao ang pagbuhat sa Dios, ang paglihok sa Dios og mga butang maayo dinhi uban og pinaagi kanato. Hinaot ko nga nitidlom to. Miracles are not only God's prodigious acts on our behalf for our own sake. Miracles can also happen when God works in, with, and through us. Unya, matubag niini ang kinahanglanon nga sa atong tanaw, dili gid unta nato kaya nga kung kita-kita lang mo'y mosulbad. Mga minahal, pasayloon unta kita sa Dios sa mga higayon nga sama ni Felipe ug ni Andres. Atong gipaundayunan ang atong pagkalkulo sa atong limited resources and options. Nga tungod ni ana, nakalimot na hinuunta nga God alone suffices. Because with Him, all things are possible. So maon ang unang punto sa ato ang panagtigom karon. Ikaduhang punto sa atong pamalandong. The miracle of the feeding of the multitude was accomplished by our Lord, emphasis, not from nothing, but from a meager ration of the poor. Please find time to pray over Micah chapter 5 verse 2.
Samtang nagsigig kwinta si Felipe mga kaigsuunan, samtang nag-uol siya sa kadako sa budget, sa logistics nga wa nila hupte alang sa pagpakaon sa daghang kay mga tao, si Andres na igihimo nga alang nako angay natong sundon. Gisulayan niya og pagsulbad o pangitag kasulbaran ang sitwasyon. Ngano nakaingon ta ni ana? Nangita siya ngadto sa mga tao unsay ilang ikatampo. Hangtod nakaplagan niya ang usa ka bata nga nagbalon og pan nga sibada, barley loaves. Kaning barley loaves mga kaigsuonan, matud pa sa mga eksperto sa kasulatan, mao ni ang pan panahon sa atong Ginoo nga ma-afford sa mga hoy-puloy. Unsa man ang hoy-puloy? The masses. Mga pobre, commoners. So pobre gyud tong maong bataa, maingon tang punga. Nya nakaplagan ni siya ni Andres. Unya iyang gipaatubang ngadto sa Ginoo. So Andrew tried to find a solution. He tried at least. Bisan tuod og sa kaulahian, gidaog gihapon siya sa iyang pagduda kung unsay kahimuan sa gamay kaayo in relation to the huge need in their presence. Gigawi mga kaigsuonan sa Ginoo all that small boy had aron pagbusog sa kalibuan, aron pagpakita sa iyang mga tinun-an ug aron pagtudlo kanila nga bisan unsa nga jutay basta kinasingkasing nga gitugyan ngadto sa kamot sa Dios, makakabot og dagkong mga butang. Mga butang nga katingalahan, mga butang nga wala nato damha. Sa ato pa di ay walay utlanan mga kaigsuonan, walay kinutuban sa mga maayong butang nga buot buhaton sa Dios alang ni adtong magmasaligon kaniya. Walay kinutuban. Sanglit dili mangyud matiti maingon tang punga ang kapuno sa iyang kaayo ug paghigugma alang kanato. Mga kaigsuonan, dili gayud mangayo ang Ginoo kanato sa wala nato. Karuhon tani ha? Dili mangayo ang Ginoo kanato sa wala nato. Hinunua, buot niya nga atong masabtan that for as long as we are willing to give, to offer, to share whatever little we have for the praise and glory of His name, for our good and for the good of all His holy church, the amazing miracle of abundance and sharing can be repeated. And it will always happen where and when it matters the most. Mao na makigsuonan nga usa ka makinaadmano nagkanayon. Mahitungod sa milagro ba matud pa niya. Miracles are in fact a retelling in small letters the very same story written across the whole world in letters too large for some of us to see. Tulokibon, pero dili na ko explain. Haron kamo mismo, mooy musulay sa paghubad ni ini kung unsay kahulugan. Mga minahal, wala maghisgot ang Ebanghelyo sumala ni Juan sa katapusang panihapon. Nasulay ninyo, browse through the Gospel of John. Wala diha ang account of the Last Supper. Pero ang maong Ebanghelyo naghisgot sa multiplication of loaves and the washing of the feet of the disciples. Kining duha mga kaigsuonan, kining duha ka mga panghitabo nagpunting sa kamatuoran. Unsa nga kamatuoran? Ang dangatan ni adtong masubsob ug kinasingkasing nga mosaulog unya sa Eucharistia. Unsa may ilang dangatan? Kini sila
mamahimong andam og tagana sa pagpaambit sa mga grasya ug panalangin nga anaa kanila. Ug tungod ni ana alang kanila, there is more than enough for everyone. There is no need to compete. No need to hoard. No need to be greedy. There is more than enough for everyone. Kung nakabantay mo mga kaigsuonan, ang gipakaon sa Ginoo ngadto sa kalibuan, dili to airline meal. Kabantay mo, dili airline meal, nangabusog yun sila. Unya, tungod, bisan pa silang kabusog, naapag yung daghang salin. Inana ang Ginoo mga kaigsuonan. The moment He intervenes, oh, I tell you, iya gitang buhongon. Basta lang makapaabot ta, mosalig ta, og atong gibuhat na daan ang kutob sa atong mahimo. Manindog kita og atong isangyaw ang ato ang pagtuong Katoliko. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong pagpangayo sa bendisyon sa atong Ginoo alang sa atong mga pamilya, atong hinumduman nga ang usa ka tiunay nga kahiusa makalahutay ug makatubo lamang kung ang Ginoo mao'y iyang gigikanan. Mosangpit kita kaniya diha sa pag-ingon, Ginoo, ayaw kami pasagdi. Ginoo, ayaw kami pasagdi. Alang sa simbahan, nahimuon unta niya ang milagro sa pagpadaghan sa pan sa kinabuhi ug ang pulong sa kaluwasan. Wala untay mahikawan sa pagkaon alang sa lawas o makulangan sa paglaom nga pinasikad sa pagtuo. Alang sa pagpangalagad ni Papa Francisco, magampo kita. Ginoo, ayaw kami pasagdi. Alang kanatong mga hamtong na nagpuyo kitag kinabuhi sa takos sa tawag sa atong nadawat uban sa pagka mapahaubsanon, kalumo o kamanggihatagon, ang among kahuyang dili unta makapugong kanamo sa among pagkalig-on diha sa gugma ni sa among pagka manghuhupay sa mga tanan, mga tahas nga ug magtatabang sa mga kabataan. Magampo kita. Ginoo, ayaw kami pasagdi. Alang sa mga kabatanunan,
diha sa ilang pag-atubang sa kagutom sa pan ug sa kalinaw niining kalibutan. Dili na unta sila mawad-an og paglaom diha sa pagkawala gayoy nahot, apan ila untang tumanon ang tawag sa Ginoo diha sa pagtabang ni bisan kinsa. Magampo kita. Ginoo, kami pasagdi. Nga maantigo unta kitang tanan sa uban ng natong mga pamilya, uban sa kaalam ug unta makat-on kitang mo paambit ug maghatag sa pagtuo ngadto sa atong mga apo ug ngadto sa mga kabatan-unan. Magampo kita. Ginoo, kami pasagdi. Alang sa mga edaran kinsa naginusara og nangita sa kalumo nga usa ka halog. Wala untay magpuyo diha sa pag-inusara nga unta ang tanan makadawat sa pagbisita gikan sa usa ka anghel ug ang makabati sa saad sa Ginoo nga nag-ingon, ako mag-uban kanimo kanunay. Magampo kita. Ginoo, ayaw kami pasagdi. Alang sa mga masakiton nga mamaayo na unta ug ang bagyo sa pandemya malusaw na unta. Makat-on unta nato ang pagbiya sa kada usa nga maginusara sa dihang nagatubang sila sa hasmag sa dautan ug ang pagtagad maghatag unta sa taghatag sa hilabina niadtong mga pinakaalaot nga mga nasod. Magampo kita. Ginoo, ayaw kami pasagdi. Nga ang tanan hatagan batan-on og tigulang sa among pagkaamgo nga nakadawat kami og tawag usa ka pagtuo, usa ka bunyag unta mohatag sa atong kaugalingon diha sa pag-alagad sa kalinaw, panagiusa ug panaghinigalaay. Magampo kita. Ginoo, ayaw kami pasagdi. O Diyos, nagahandom kami sa tanang idaran dinhi sa among katilingban kinsa nangamatay sa miaging mga bulan tungod sa pandemya. Apil usab katong nahikalimtan. Padayuna silang tanan ngana sa imong gingharian sa kalinaw ug kaluoy. Magampo kita. The concluding prayer will be done by the prayer leader because it has something to do with the concern of lay people. Diyos sa kaluoy, imong mahatagan sa imong mga anak sagad sa taas nga kinabuhi ug mangayo sila sa imong bendisyon. Ipabati kanila ang kaaghop ug kalig-on sa imong presensya. Sa ilang pagbalik lantaw sa kaugalingon, itugot kanila ang pagsadya sa imong kaluoy sa ilang pagtabok ug sa umaabot. Malantaw unta nila nga sila diha sa paglaom nga diha sa nga dili malubad. Kanusa ang pagdaig ug ang himaya hangtod sa kalinawan hangturan. Amen. Amen.
Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga nasa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug mga arkanghel sa walay hunong nga awit sa pagtuaw. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo
gihandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami di sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban ni Santiago apostol. Uban sa mga apostoles, mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Isip banay sa Dios, sangpito nato siya Amahan namo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Kini mao ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuunan, makapangutana siguro kamo, how did the multiplication of loaves and fish come about? Yun sa pagkahitabo sa maong milagro. Kanang inyong pangutana, mausay akong pangutana, o pangutana sa daghan kay nagtuon sa kasulatan. Dihay miingon nga tungod sa gipakita nga panig-ingnan sa bata, ang uban nga naapoy balon, nagsugod og paambit sa ilahang gibalon. Di kay ko mopalit niya ng maong explanation. Naiusa nga nakatandog nako sa daghan kayong explanations how the miracle came about. Matud pa niya ang ang amount nga gibutang sa kamot sa atong Ginoo nagpabilin nga maura. Katurag yung 5 kapan sibada ug 2 ka isda. Pero sa dihang gisugod na niya kini og pikas-pikas og tunol sa iyang mga tinun-an ug ang mga tinun-an ni tunol ngadto sa mga tao, there was steady supply. Makaigsuunan matud pa sa Salmo, God's hands feed us. Kao makamao lang utatang musalig niini, and once in a while when things get rough,
atong i-claim kinigikan sa Ginoo. Lord, your hands feed us. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin sa Dios. Ginoo, bantay kanunay ang imong katawhan, aron malingkawas kami sa tanang dautan, ug magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, panglakaw kamo, ug dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Boc and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.